5, 6, 7, start. Nakapiling na baka kung kinsa sa aming mahal. Ang piliin mong makaubang ipailay-lasin ka na. Gihatag ko ng tanan, gihatag ko ang tanan, di ba iingon ka kay love you, ikaw ra pagsudihan taruhan na siya. Di mo kauban, seryoso na niya tinuangan. Wala ko'y mahimo, mupalayo na ko nimo. Wala dahil sa puso'n ba, kay wala man yo'y kita. O sana ka simana nga mo ko'y paramdam, kay di ko ganahan mamong sa papanga. Murag wala kaulat ra gyud ko nimo, pero tungkol sa imong gusto, nganong bisag unsaon di ko kamupon. Please sabahin ko kung siya man ang napilian. Wa ko'y mahimo ana, pero sakit lang jud kaayo kung siya man ang maswertehan. Mupalayo na ko ninyo o ihilak na lang sa tago. Hangyo lang ay siyang pasakiti o gayaw, kung siya biya ipang mahitabo. Wala na kay balikan. What's up, mga people?